God will close the door kung kana nga door dili jud na mao ang imong main purpose diri sa kalibutan, kay naa kay main purpose to glorify God, nga mapahimaya nato ang Ginoo. I-close jud na ni God kay para mapunta ka sa purpose, para mahimo nimo ang purpose nimo diri sa kalibutan. Maghatag og problema ang Ginoo kay para ikaw mo transfer ka. For example sa work, natanggal lang kag trabaho dinaa, kay naa day mas nindot nga opportunity nga ihatag ni God sa imong kinabuhi. So dili ta magunahuna og negative sa mga sitwasyon nga nahitabo sa atong life, no? Kay si God ang nakabalo sa tanan. Mo trust lang gid ta kay God sa mga nahitabo sa atong kinabuhi, kay usahay dili gid nato masabtan ang plano sa Ginoo, kay tungod lagi ang Ginoo dili matungkad ang iyahang hunahuna tungod sa ka-bright sa Ginoo, di gid nato siya matungkad, no? So mangutan na ta sa atong amahan kung unsa iyahang but ipasabot, dili ta maghawd-hawd nga magbuot-buot na lang gid ta og sabot sa mga sitwasyon nga ato ang maghunahuna ta nga ay walay pakialam ang Ginoo, wala ko gihigugma sa Ginoo, gibiyaan ako sa Ginoo. No, dakong mali gyud na di na tinuod. Ikaw gihigugma ka ni God. Ang gugma sa Ginoo sa imong dili basta-basta. He loves you so much.